sagot tayo ni Bato. Senator Ronald Bato de la Rosa, para sa ating seguridad at kaligtasan, sagot kanya, itaganyo sa bato. Yes, sir! Mga higala, ang niya kining mensahe ni Councilor Nestor Archival. Unya, sa atong mga kauban nga naminaw karon, ako, toldo kanang election season ron, ang atong mga opponent isigta og kumpanya, ang akong messages karon panahon na sa Semana Santa magkahiusa unta ta na magpasalamat sa atong Ginoo nga giluwas na niya. Aron for the meantime, united ta sa pagpasalamat niya. Salamat sa nagpaminaw. Fiolo Pascual po, para sa Ang Probinsyano Party List. Sa lugar kung saan may kawalan o kakulangan ng oportunidad, trabaho, pagkain, edukasyon, kalusugan, karamay mo ang number 60, Ang Probinsyano Party List. Tayo na't sumama sa kampanya sa pag-unlad ng ating probinsya. This political advertisement is paid for Ang Probinsyano Party List, Purok Akasya Poblacion, Titay, Zamboanga, Sibugay, 7003. This political advertisement is paid by John Moises Arpriagas, Rizal Street, Ilawag, Ginubatan, Albay. Atong paminawon ang mensahe ni Gobernador Damian Mercado sa Southern Leyte. Ang ako lang paibalo sa itong mga taga-Southern Leyte, nga niya Southern Leyte o sa naing mga lugar sa karon, mingon lang ko nga kami diri maningkamot ko na peaceful ang atong probinsya, wa isa mo kung ginapunta nga mag-usa ta, dili ta mo apil-apil aning mga dinagko nga problema, kay lagi hilaran na nga to. Kita lang din sa probinsya, maningkamot nga peaceful pa kay samo aron anindot ang atong mga anindot maayo ang atong pagdagan sa itong probinsya sa adlaw-adlaw. Okay, thank you. May nararamdaman ka na ba sa katawan mo? Taon ng maling pagkain, bisyo, abuso sa katawan. Ito ang kailangan mo. Lactopaffi, isang lactobacillus food supplement gawa sa natural at piling-piling sangkap. May vitamins at minerals at maraming buhay na good bacteria. Pampalakas ng resistensya. Mag-Lactopaffi araw-araw. Natural ang galing. Ang Lactopaffi, mahimo ninyong mapalit sa Rose Pharmacy, 360 Pharmacy, La Nueva, Gaizano Metro, Gaizano Grand, Robinson's Grocery, Diding's Pharmacy, Primus Medicus Pharmacy, Queen's Pharmacy, Alturas Bohol, Bohol Quality Grocery, ug Paz Pharmacy. Radio! Runda! 675! Ang mga unahuna ang inyong mabati ning tulumanon, iya lang sa magsisibya ug way labot kining istasyon. Gabay sa kalambuan tulumanon nga buhatag ug kahayag sa daghanang mga butang. Gabay sa kalambuan himua kining tulumanon nga gamay nga agianan nga maoy buiwag sa mangiub nga lasang sa kinabuhi. Dili man tuod dayon kini makapakita sa tanang butang sa palibot apan buhatag og igong lamdag alang sa musunod mong mga lakang. Gabay sa kalambuan ania ang inyong magsisibya. Again, mayong buntag sugo. Ay buntag kami sa Enog Mindanao. Ni ana po taning matagaan lang utol gabay sa kalambuan. Kauban gihapon ako ang The Royal Blood. Si Boss Rico Osmeña. Boss Rico, may buntag? May buntag, Boss Oka. May buntag, Manoy. Kini si Manoy. Manoy, Manang. Si Manang. Nabuntagan na sa si Manang. Naloko na. Naguna-una. Pagkalinga. Nag-uol. Maligaw ko una-una. Di ba? Katong sa nag-TikTok naman to. Nag-uol na kayo eh. Pero daghan na ba nag-donate? Political donors. Daghan ang nidagkot, no? Nitaw. Bilyar, anhagin na ito ni aking gabi eh. Ngoyog ang mga mayor, gituyo ito kasi ang imo mayor, mo ni imo ha. Imo go, mo ni imo ha. Nidagkot na sila. Kaya tanan ako ha. Katong bitong, si Mark Villar man ito diha. Ang yung igsuon, abin ako tao man na abin man ako Camille nga kanang mananap. Igsuon, tao man na Nagbitay man to. Bitaw. So mo na ilagay ko.
Mayor, imo rin mga unsi ka mga mayors ang nagpabilin ni adtong ni aging gabi dito sa Kapitolyo. So, ato pagpakas si pagpakpak sila. Ingon na daggot time. Daggot time. Pero matay, narabay usa ka kongresista? Nga mitunol og 100 million kuno? Kay kuha po? Patabangan po siya. Kuha po? Sa re-election bid. Kongresista lang? Kadako. Anong daghan kay kwarta? Na instead na siyang muhatag kay gisabak sa kongresista tungkuan. Katong iyang anak. Katong kongresista ni hatag. Uy, sus, kabihan, no? Unya, nanumaw ra ba niya? Nanumaw ang mga katubitong gingon nga magpabaga sa naong. Unya, Miyerkules Santo, magtuod-tuod dahil ni sila karo, aron ingnon nga relihiyoso. Hello, ko na. Unya, imong tutukan, mura yung mga Hudiyo nga wa pagid masang-at karo. Gusto lang nato i-raise sa Boss Oka. Kinilaging 2024 na Commission on Audit Report. Commission or Audit? Commission na audit pa. Di ba? Ang atong pangutana karon until now, ang 2024, sa lalawigan sa butan ng mga LGUs na pero ang ano mang, di ba makita man ginato na sa website sa COA, pero karon wagi nakapublish. 2024. No? Basig na napaw lang internet, no? sa tanang LGUs napaong ang internet sa lalawigan sa COA. Wa ka bayad? Wa ka bayad sa subscription? Nagana na itong pagutana mo tumawa. Ganun ilalaman. Dito? Now, ang bagur na wa ka mo open ani nga maong issue mo, Rico. Chuta na na kahikay na hibaw ng mga tao sa lawigan. Nga katunay pa si Garbo, 255 million na ito sa ka adlaw. In one day? Wala nagagutan siya. Yun sa na ito paggasto. Mao ba? Mao. Hingo. Wala naging ko ideya na yun sa niya paggasto kay pasigarbo man to. Pero, unsa man. Unsa may impact na 255? Question nga na. Pero, og ikaw mo kapas dito sa mga district o sa provincial hospital. Ano gun kaya bisan na 55 ihatag lang para gapas. Ang mga districts o provincial hospital wala any budget para sa kanang alcohol. Mo ba? Unya why budget. Kana bitong papaakan kag iro. Ay Ginoo. Wa man di ay budget para sa kanabang anti-rabies vaccine. Wala di matay dakuan kuwang paning province. Naman tanas mga rural health unit. Pero ang RHU operated by the munisipyo or city. Okay. Pero nganong dili man gyud ka budget ang probinsya na boss. Karon pati kusugas iro ron dagang kay mabuang iro tungod sa grabe ka init. Mao lagi na ang ato ba. Pero nga lang nakagasto lagi 255 million. Unsa man to nindot kay Garbo kita to? Mao ba? Oh, no ingon na bongacious. Bongacious spending. Ang problema ron kay ila man yung gigokon og maayo in town ang ilang kaatbang. Tungod kay kagahapon ako mga amigo dito South ingon sila. Wa man ko diri syudad gahapon pag human na to dire. Si Batman Miss Koyong Miss Tingjo si Boss Nante. Ano sa man gud na siya mo ari na mo dire. Gusto gid may makakita na niya kay lahi gid siya karon magpalain gid mi. O niya ang problema maokupar labing awahen ninyong pang istorya ni Paambari 4. Ano sa man makaya pa nilang suroyon ang tibuok lalawigan Subo from the municipality ngadto na sa mga kabaranggayan. Naningkamot gihapon sa in fairness, no? In spite of this mga kiha kay karon again I would like to ask everyone mga naminaw nato karon, let's expect no na mulusot na warat anytime unya ipakita mao nang gusto no ang tuyog tubong sa kontra ni Paambari 4 nga pagpakauwaw no. Part sa kwan ba na mao ni piliun yung gobernador mao lagi na mao nang strategy ba na ingon kag ngilad na bati kayo no? Okay, pero kana man ingon ka mga desperate moves. Akong tan-awon ba? Si Pamela, bari 4 ra, apelyido. Ikaw Osmeña.
og ang royal blood makapakaon ipadakop. Naloko na. Katong mga audit man to. Katong ipanggutom. Pananglitan og doon na pa di kay higayon atong nagpakaon. Nagsobra mo po na imong bandi. Og nakahigayon ato walang ka ma-hospital. Atong higayon na. Posible man kang magpakaon sa mga ipanggutom, magapaabo, magpakuan ka. Nya doon na sa with the connection sa mga Osmeña og sa imuhang mga amigo dito sa taas. Posible mang, ay Rico, ipadana mo ning hinabang dia ikaw na kon pastilan. Og ni ikay ni dagan og gobernador wa siguro ni puto sa kaskaso. Matay daghan sigurado tag kaso. Labi na katong silosa na akong misis. Wala. Ay nagtanaw na to nga maanyag. ang kapika sa royal blood nga akong partner. Di apay lain ha. Engineer Boy Radores o iyang mangod si Abid Radores Rufino. Wa pa mamiya ang katong mga gikan sa padayon Pilipino nga kuan nga nagtanaw boss Rico. Now, ang akong kuan unsay may labing awahi nga statement na ato di DSWD as ang atos DSWD ni gubernatorial candidate Pamela Bariccuatro. Unsa may iyang ingon? Nasa kuan no at siguro in fairness na mo siya posting pod. Ato lang Kuandre basahon no at least en toto at least no misquotation whatever mao gikan mismo kang Pambariccuatro mga gala no na gusto nato ako ning klarohon gihimo niya ning iyang statement sa wa pa siya mag-TikTok nagpakita sa TikTok lagot man pud magtanaw kontra ani this was made yesterday no gahapon sa to maghapon ang TikTok niya ganiha nagawa sa to nga nagpa-cute-cute na sa pabina maglagot sa magtanaw ani mga tiguang final statement on DSWD's filing of case against Simply Share Foundation. I have unfortunately experienced multiple instances where both myself and my family have been targeted with unwarranted harassment and negative publicity in an attempt to tarnish my reputation. To quote Pambariccuatro, it is evident that the primary goal of these actions is to damage my character and derail my campaign efforts and further hinder my ability to effectively serve the public. I'm appalled by the unethical and malicious actions of these individuals. Rather than engaging with these baseless accusations, I choose to direct my focus and energy towards fulfilling my goal for a clean campaign. My priorities remain centered around promoting good governance, improving healthcare services in the province, creating more job opportunities, implementing scholarship programs for underprivileged members of society, and addressing issues related to criminality and drug abuse. I am committed to upholding the law and will address any allegations through the appropriate legal channels. If this year's campaign is marked with unethical practices and harassment, is the governorship really worth fighting for? What future awaits Cebu if this persists? And if it is my promise and commitment, dili ta mo biyaan kay kita ang Sugbo. Kamo ang Sugbo. Thank you for your attention. Hasta ngingiga. Dili biyaan pero ang problema ani kung magpabilin siya sa iyang kandidatura lang ingon nga maproklamar mo daog. Di ba gihapon tiwasan pagid siya mga kaso kay di man may tabong gukdon magini siya mayo. Marag kini ang implikasyon lagi ani labi na sa solicitation ko no haya. Okay. Pero sa tinod lang si kanang allegation nila solicitation ka sa Simply Share Foundation ang pikas lain mo sila solicitation man. Tulis man to. Now, akong pangutana ni. Atong panahon ako na ibalik gihapon ato ning isgutan. Atong panahon na naaday DSWD maka-issue og mga permit para maka-distribute kang pagkaon or imong unahon pag-distribute tungod kay madaot ang pagkaon. Daghan pong ipanggutom nga makasalbar ka. Pero during that time, karon we are trying to ask ang Department of Social Welfare and Development pero nag-no comment man si RD na ako sa nag-Viber man ako gahapon pa nag-no comment siya no kay ang kaso ko nung nag-file kaya ako manggunang utana ko na sa investigation RD all sides kuhaon sa nimo before kamo mo file og kaso di ba pero ang Simply Share Foundation labi na ni si doktora wala man ipatawag or bisan si Pam
wala ipatawag sa DSWD. No? Kuha na lang, gipasaka na good. Which, maklaro man good nimo, nag-pressure good ang DSWD-7. Ayan, in fairness ni Kwan ha, ni Director Salay Lucero, gidayag pagani siya ni Pamela Maricuatro nga, buutan biya ni Director, matod pa ni Governor Pam. O niya, damay lagi, sa imong giingon nga, nagpagamit lagi ang mga government agencies ni Manang. Grabe ang pressure ba? So, may makaingon, tanong na, in the province of Cebu right now, we have a dictatorship. Mga tanan lang ta. Mo na pangutana. Nga, adto ka sa 7th district, niingos Pima Duterte. Bisag asa ko siya kon mangita lagi ni Pima, bisag dito naman siya gikan. Maintag mo balik siya kay siya na gyud among gobernador. So, pagani mag-eleksyon, siya na gyud among gobernador. Wa sa ningon. Siya among putaran, siya na gyud among gobernador. Biyaan mas gwen. Pero matan pa siya. Tanan ha, gikan sa mga batanon ngadto sa middle age, ngadto sa senior citizens, ganahan sila mag-ilis gyud. Unsa may factors nga nakapakuan. Ikaw may magigag-analysis mo sa Rico. Unsa may karang mga giingong hinungdan nga mag-ilis man kuno sila gobernador, unya ganahan sila bag-o, unya gusto nila nga ang kuana kanamang ilisa na gyud kay matod pa na tiguwang na siya diha sa Kapitolyo. Ba? Sorry, di ko musakay ng tiguwang. Idaran lang. Hamtong. Oo. Be, taga economic idea. Ganahan man gyud ang mga tao. Basically, one, ang livelihood. We still have, until now, 2023 data gikan sa Philippine Statistics Authority na in Cebu, the province of Cebu, we have 1.72 million families in poverty. Usa na. So, kaning pagsuri ni Pam, nakita nila... Pila may tao, ano yung kaning 1.72 kapamilya? Pila mo ka? I-assume lang nato, bisa na lang, i-assume nato na times 3. Mama, papa, anak, usa lang naka-anak. Pero tos probinsya, wa mo na yung uso. Ha? Tangan ng Tagilma, 11 minos. Maximum of 10, o kadusina. Ay, 5. Ibutang tahakwan, no? Pero, lagi na, ibutang na to, bisan i-times 3 ni mo. So, baga, yun. Baga, yun. Pagkadato as province of Cebu, lagi, balik-balik ko na rin mayo, dato kay province of Cebu. Ganun, naabot man tayo ng puntuhan, pati isang dagan ng gigutom. Oo, mo ng pangutana, diha, nadilin na matubag until now. Kunya, ganun, nakagasto matag. Pila to ka milyon? Kasaban pang 255. 255 milyon sa kanong pagdiliya. Paskan na ka ng bukas na ito. Kasi pasudaanon naman, matapos Tagalog, pasudaanon lang to silang mga noodles. Grabihan, no? Kasabaan pang PSA. Kasabaan pa? Ayaw patakagyaw-yaw diha. Ha? Di man, National Government Agency, iya na, under man niya, kay hasta mo ka na, ipatawag, tanawa. Ipatawag yung regional director. Ipatawag yung regional director, pinasabaan lagi. Tambuan. Nalalimang ka karon ang regional director sa NEDA, mo ingon nga, upos mo ng poverty rate diri. Ganun, ikaw may NEDA ang nagsultihan na, ang imo, ang economic situation, ang PSA magmusulti sa poverty. Ila man ang gahom. Ilam na trabaho. Ang ano man lagi si Dinis Mapa. Sige, magaling pa ibaw nga. Daghan ko yung trabaho. Ni Osbod, ang karon daghan ang nakatrabaho. Ano man daran sa nanay mo? Ano nang giingon nila na transparency, kanang transparency. Dili, good. Walay transparency in Capitol right now. Hastang looya. Naatoy akong amigo. Anak sa akong amigo, ha? Estudyante in town. Classmate ito sa kong pagkumangkon. 4 na kabuan, karong buwan na. Na-extend, extend kada buwan ang kantong stoppage ba sa quarry operations dito sa Naga, kanang Apoland, quarry. Kapintulo kalibo ka mga trabahante to. I-times 3 lang nimo. Ang karong buwan sa Mayo, final exam na nila kay college in town, first year college. Yun siya nga, maintag musugot o kuan, kana na ang promissory note ang among eskwelahan. Ikaw rin kay naamay naibalaod ron nga no permit to exam policy. Gidili na. So maka-exam gihapon mo. Siyang pagutana ni boss. Manoy, og maka-enroll baka ako nga wala may trabaho sa papa. Wala trabaho tungod kay gipasira lagi ang quarry dito sa kong kay. Ingon siya nga, sige ni Manggos Gwen, siya man po'y DNR, siya po ang engineer.
Siya po ang... Ang presidente lang tingali ka. Naloko na. Siya po kuno ang... Kung sana, siya po kuno abogado. Siya tanan. Ikaw ang prosecution, ikaw ang huwes. Wala na. Ikaw po ang sa defense. Ha? Kompleto tanan. Looya, bitaw. Usahay ba? Magkaingo ka, anong ginaani mo ng province of Cebu? Pati makatanda to, Anong mga, mostly ang mga pobre noon nga nakikipa-eskwela lang mga anak, mo manoy, indirect way of saying, gidaog-daog sila. Sus, looya. Kay, wala naman ang iyang pangutana, o niya, manoy, og maka-exam ang gani imin, ano na balaon, yes. Okay. Ingin ako, og di mo pa-examino, kaya tawag ka lang ko skwilaan. Nya makapa-enroll ka kami. Mao na pangutana di. Ikaw niya sa mo pagkuha sa nanagat mas papa. Mo amo ibaligya ang gagmay kunong kuha nga isda sa iyang papa mo ina sudanon ang katuig tang dagko nga usual na lang sudan aga nang may masudan nga kuha amo ibaligya kay ipalit nila pagkaon bugas. Bitaw. Luuya no. Bitaw gipalop na yung goods town si Mayor Balchong na sa gobernador. Sa mahimo ani. Wag sa mahimo tunod. Wa mahimo ang mayor naga. Yan dili man tanan taga Naga trabahante diyan, may taga Toledo, naay taga San Fernando, Carcar, Marili, sus gabi. Moy pait kayo kay matud pa. Sakit kay una-unaon ang mga bata nga nagutman kay di na nagagwanta gutom mga bata. Pero matay, ma-relate na akong kwari. Nganong ang Carmen nakasuod man. Hey man. Nag-operate ba ang Carmen? Kaya nga no? Kinsa may tagiyan ang... Aggregate sa lagi ko no. Astang grabe ha. Yan eh. Di na lang tamasulti kinsa. Ayay, si Boss Jipoy. Matod pa ni Boss Jipoy ha. Ang ngayon nagyong ilisan o bagong gobernador ang Kapitolyo. Parihatag purugana ni Boss Jipoy. Ato ka ng kaubas panginabuhi. Ikaw na matighimos tarp ani ha? Nailisan na to. Kuya Jeff. Basig, ang 4G's advertising, maunay maunay pakyahon sa, imbis na asa na, basig mo, na-order rin na boss, basig di na yun nun. Sabiha bito, may na ko nung inisan si, uy, di ay maanyak pag yun. Anak ni Manoy P.D. Manigos, amo ni idol sa Tulong sa Barili, si Miss Bovit Manigos. Morning na mama. Morning. Aniya si Barili ni pamilya ni. Oy, di aga ni si Carl Pintor sa kuani. Asturias. Doda ko parehara sa ni. Ato na ikaw sa din. Barili naman na. No? Ato kamustahon, amigo na to din si Vice Mayor Jolie Flores. O niya si Utro Santos. Paitan ang among mayor. Numero 1 Polpol. Wala ba giniatman kay kurog lagi aring manang. O lagi. Sus, ingon daw ko ba. Pero asa ka siya? Ang mayor? To sa iyang tiyo o tiya? Gadod ako nga. Wa masana libunog sa ni mayor. Pareha atong anak sa among kanhi mayor si aning babi parehisgot. Na ang anak mo last term lang ron. Wa gyud sus pagka-otro ka pulpul kinabata kinahanglan og Bovit Manigos. Bovit Alquisola. Pagka super pulpul. Ba? Kani atong among gustong padagon ang Bovit unta nga babae. So siya man ni daog ang Alquisola numero 1 pulpul yun. Pagka bulayog niya basta kurapa si Rene Alquisola yang uyuan di ato na ko dito sa may kuan na sa magikay pang studio siya. Angay na mataan din lagi na padagon atong 22. Kapirti ka kurap tapulan pa kayo. Yes. Unsan konsehal na o konsehal sa lungsod. SB. Lungsod. Sa paita. Ugo kayo mata para wag ba. Pero perting mayo ha mangwarta. Perting pagkatulisana. Naloko na. Si Ma'am Fema Duterte o niya si kadit sa boss ha ato sa ning pang-acknowledge si Nix Canoy. Yoy. Maayo nga nang dagkong isda kay naanay omega 3. Uy, minduta no? Naay basta dagko niya ibaligya man in taon. Kay wa may ipalit nila og bugas. Kay wa nay trabaho ang amahan, ang gagmayng isda mo ilaha in taon. Nga isud-an na lang kay gipahunong lagi ang quarry operations sa laking gobernadora sa lalawigan Subo. Sa lagton po ka istorya, pagpuasa mo. Oh ba? May pagka-timing. Election period. Matod pasmaan niya nga anak sa mga idolo dito sa Barili, si Manoy P.D.
Insya klarohan na niya, kinsa nga bubit. Yes. Tinod bitaw, kani unta nga bubit, mo among padagon. Sus, ang nidao kay, kani, dili man sa ni gusto ang kuan. Kanabang, mura mamintaha, di, daghan kani kwarta, pero di ni mamalit ang buto sa katom ng bubit, alkisola, pul-pul kayo. Mo'y namalit, mo'y nilusot, ay. Hain ka ni ron, kaya murtuaw ni gawas naso ng maanyag. Mga bitaw na, boss, ako tanaw lang ha. Sa imong sa assessment karon, dili man ni ingon ani unta og si Dr. Roy na Borden buhi papod, murag kato sa ni daga gobernador. Mo to'y mag-gobernador, doktor man po to. Ang problema kay basta baon sa lagi kang kaso. Sa laktod pagka-istorya, ay mo patugag-tugag dagan sa province of Cebu, kay magpasaan mo daghan kayong kaso. Pero diha, kay naalagi mga insiders. I hope kini mga ina nilang na strategy, no? It not to the point na dunay kill kunuhay. Dili gustong mapili, kay gusto gyud siya. Ako gyud ang mainlaki aning tibuok lalawigan Sugbo nya, ako'y number 1 nga gobernador sa Tibok Pilipinas. At ang ngilngiga pagpaka na to kamay. Orte oras pa say. Okay. Anyway, sige lang. Ato ipadayon ni paghisgot do labi ng mga issues diri sa lalawigan sa Sugbo. Ako lay acknowledge ang uban na I'm sorry no. Go ahead. Layo kayo na ako di na ako maklaro, no? Pero salamat kayo sa inyong pagsunod namo diri sa gabay sa kalambuan. Pero ang importante, doon naman gani gabay sa kalambuan, naapoy gabay nga atong mapanglantawan. Unsa na? Atong pilion, kinsay hitsuraan, o kinsay dili daog-daogan. Daog-daog, pam more. Daog pa more. Daog na pa. Singan sa atong mga partners, Puerto Rico, diyan ang atong IT engineer, si Engineer Ramel Madera. Ni last ball na po ni. Ano si Boss Glenn Todd. Ni among content creator dire si sa among page sa DYKC si Tingjo Pipito. Niya, sangan sa among station managers, Ma'am LV Canit, inyong alagad, o pasaporte o Boss Ricos, may niya maibutang. Inyong nabati ang tulumanon. Gabay sa kalambuan. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ang mga unahuna ang inyong mabati ning tulumanon, iya lang sa pagsisibya ug way labot kining istasyon. May nararamdaman ka na ba sa katawan mo? Taon ng maling pagkain, bisyo, abuso sa katawan. Ito ang kailangan mo. Lactopuffy, isang lactobacillus food supplement gawa sa natural at piling-piling sangkap. May vitamins at minerals at maraming buhay na good bacteria. Pampalakas ng resistensya. Mag-Lactopuffy araw-araw. Natural ang galing. Ang Lactopuffy, mahimo ninyong mapalit sa Rose Pharmacy, 360 Pharmacy, La Nueva, Gaizano Metro, Gaizano Grand, Robinson's Grocery, Diding's Pharmacy, Primus Medicus Pharmacy, Queen's Pharmacy, Alturas Bohol, Bohol Quality Grocery, ug Paz Pharmacy. Sino magtataguyod sa magsasaka? Okay.